Welcome to White Coffee Beach. Asam taagyan ni sa left, sa right, sa front. Balay diri oh. Office deh. Guys. Kamasol lang guys. Wala may kwarta kapalit sudan, masol lang yun. Kaya kung mga back up oh. Asa magyaanan na ni? Left to, yung iyong left. Diretso ra ta? Wala din sila ako mga bird. Nawe mga camping-camping, campinganan ba? Dira, source ko ta dira. Kuyan man daw. Oh, ito. Saan ko rin, kuyan. Para sure. Naingat na ba, kakahuyan. Adi magkuanta. Iti. Tereo. Nak. Magnabi ka. Oh, magnabi ta. Magnabi ta na. May nakanibang daan nga gamay or Saag dis. Saag di guys. sa agpa. Han, kaning ano ba? Kaning among sudlan kay kaning gamay nga kalsada? Di daan sa tao. Dili ba asa man agi? Agi, diretso ra. So kaning ano ra dahos ra mi diri sa daghay kakahuyan. Oo. Kay namo gud akong karsada na. Sa to oh. Katunggan lang mi agi. At ningagi man mi diri sa daghan kayo kakahuyan. Ningagi mi diri sa daghan kakahuyan ba? Mo na ni lahos na dito. Kaning na ay dalan nga gamay. Sige. Buyers. Ay guys. Oh. First time na mo diri mamasol, mo nang wa mi katultol ba og asa mi paingon. Oy kabalo og asa dapit sud. Na may tugoyan na sabaw din eh. Bakas. Sige na Han, bye na. Pag nga na lang, kay nagbit-bit ko. Oh, sige. Sige. Okay, tuwara to kung kuan panawag daw tuay sakyanan ang yawi sakyanan ako tuwara dito sa kuan. Sige, pwede po pawat lamin ninyo dire. Okay. Sige daw. Ay, nanay, gagat oh. Dagat mo din no. Kaya yung magisod lang guys. Adventure gani mo po mamasol ron ba? First time na mo mamasol dire. Tuwa sa usaw. Dan ako nung dagat. Nagbagod. Sana lingkuran na nung pasod nakakayo. Nagbagod sa likuran na nagpasol. Kapoy rin barong. Bahala oroy. Hindi kailangan ko Andre. Padung sa dagat ba? Hindi pamaslan nga rin eh. Hindi din ng dagat na kayo matulungan sa bukid na yung bukid. Nakatungog na kong konti ka ng Bawd. bawod. Nanay dagat yun. Kanungod naman kong bawod po. Tanawa sa ng view sa panung dagat ko. Ipatanaw sa dagat. Ay, sapit na tababot sa dagat guys. Nindot kailan ko ano? Nindot kailan dalan ba? Oh, loy kay kung
Luoy ko mga backup guys ko. Taon sad. Nagbagood taon sa mga dala. Sana mi. Luoy yan duha. Mo din yung lindo ka buhangin. Hindot bitaw kay bus no, pino kay ba? Wow. Wow! Ah. See that guy? Woo! Ya asam ta muscle diri. Sulpinganan man ni. Asa ka dapat mo muscle diri? Oo gani, so pinganan man dari day. Mana? Man- Lingkod na ta. Oh, so pinganan man dari day. Nyasam ko sila dapit. Grabe. Wala na to sa kundi, tanawin ko sa mapa. Asa man tal? Ito? Tanawin ko sa mapa kasi takapit pwede mahuman. May problema yun guys, basta wata kabalo. Dagan lagi na maligod din. Wala. Kunti ko dito kita guligog Pinoy kaya ako sa ini. So pag ano te, pag tuksaw ni mo sa ano,